Wala, uy. Asa naman na siya? Alas 2 mo sabot. Nya karon. Pit naman alas 3 sa manggihapon. Sus, hindi na ako maminyo na ko ani. Diyan na siguro ko. Pastilan. Mo magin ang kamit apa? Lago paha kayo, uy. Ulon ka na ako ni no? Tupaan man ko? Layaton? What? Muli. Atay. Ulong. Wag. Nawag sa birds luloy me. Luloy. Asa ka ron? Pero na ako pauli. Ali diri sa plaza loy ba? Sus. Pukag sa dili na ko daghan king chicks diri loy. Ali ba kay mong chicks ta? Sus, wata ko Lloyd. Walay chicks dia, dia ako gikan. Padung naging ko pauli ron. Sus. Ganiya ra magud to. Ali ba kay oh? Daghan king chicks diri oh. Hindi para dili ta mauli. Pag-sure ba? Ikaw magang chicks dira. Sige, sige, kayo mong balik ko. Sige, padugay-dugayan ko kay Naglator mo ko. Ah sige sige sige. Diri ako magpaabot ha, diri ako magpaabot. Jeez. Chicks. Kine. Naragi ko ikaw uban. Asa na chicks? Naunsa po ka nga. Adi ko maglakaw ra ka. Gilupig ko man nimo si Flash. Chicks ba, chicks? Asa na mga chicks ron? Ikaw, update gigi ka, basta check sa sigutan. Saan pa daw kay paunang si Flash yung usa ka black, ligid kapas nimo. What? Aw. Og si Plus lang. Chicks may isgutan sa pagpauno na kog duha ka black. Tulba kita ning bata adi ay. Pero lain pa ako. Tulo na ako tong chicks ito. Sige ko. Tara. Tara. Sala. Tara. Buha pa gid sa chicks oh. Hamis biya kay na. Was. Asa man nga? Isa naman ka buo. Buang magika. Naamo ko na siya kauban ko kasi ar pa siguro. What? Hi. My name is Julius and you are Julia, right? Yes, I'm Julia, but my surname is not right. I'm yours. Pero, nga na mo mga laki, no? Wala lagi nagkalain ninyo, kamo mga boys. Mga pagkipagkita, mahalog tayo. Dili magud kay di gina ko balikayan. Wa pa jud kay ka. Jukram ka, oy! Oh, nani karon. Ingon dagang chicks. Sus, sarada mo na kamit. Udbiya ng tawon. Nana. Hayag pa ron. Kita ay. Matay. Malasa. Natunog akong lubot. Wa kay ayo pre. Ana nimo dagang chicks, ikaw ra man day nang nahikamit. Tap. Matay. Lami asi mong lubot pre. Huli ko. Hoy, pre. Asa guli pre? Duha ra ta. Uy, Julius. Asa man ka? Imo kong biyade eh. Si kumpare. Ako sa tuon ka dito si kumpare. Sige, pagpili. Ako o ang imong kumpare? Che, dili manggod kanang love manggod ka pero pre. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya ba? Tindog po, tindog. Lantaw nila.
na, kumpare ko. Tuyok. Puso ko'y Bundak. lutang. Ay, yaka. Ito bang dali? Yo! Shoutout niya ko kay Lauliit, Mayla Ega Busyo, Crisilda Bayaton Bunghanoy, Giselle Lutuyak o kay Duhay Lungsod Dumaog Jivan from Oroquita, Misamis Occidental. Shoutout ni Melody Bulhano Paborada. Shoutout ni Sheng. Shoutout ni Celestino Itrondasok. Shoutout ni John Early. Shoutout ni Jose Ed Daginotas. Shoutout. Shoutout ko ni Ringo Ibanez Arellano o Naila. ni Angelica May Tistanyas, no? Tistanyas from Talisay o Grayang Paras. Shoutout ko ni Resnel Morno, El Camel from Antipolo. Shoutout ko ni Stephanie Fuentes Tumagan o ni Jed Kagatan. Yo! Yo! Shoutout dahil ni Gilare Labrica. Shoutout ni Renante Tarok. Shoutout ni Maritza Tiag from Serious Minya. Shoutout ni Stephanie Mihurada from Musidalman. O shoutout po especially shoutout sa Dapitan City Police Station. Stay safe po da sir. Amping. O kisa tong gusto magpa-shoutout ay magkaulaw, comment lang mo sa among YouTube channel para ma-shoutout mo sa among next video. Yo! Bisaya, ey, Moni Bisaya, ey, ya, Bisaya, Carbon Bisaya, ey, Kahin Bisaya, ey.